Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa tanan. May buntag sa tanan mo ni si Dr. Kagapi sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo 0991-215-3123. Good morning dia kay Sir Dennis Ducot. Kay Ding Ducot, Sir Dennis Lasso, Station Manager Roy Johnson, ug ato ang engineer karon si Sir Julius Luzon mo na nasabot nato karon. So bahin kay Sir Dennis Lasso kung mahalan ba nako ang charge sa iyang asawa, dili mahal. Mas mahalon pa nako kay dato naman ka. Big time na ba na kay mga so to imong gipangingon nito. Ato imong mga products, daga na kayo sa mga products, di ba Sir Julius? So may buntag diya sa Facebook Live. May buntag po diya sa DXUM 819 sa nagapaminaw diya sa radyo. Salamat kayo sa inyong mga pagsubaybay maski lahi na ang nagstorya ang anak na. So mo ni si Dr. Kagapi, Doktor sa Kahanginan. Ako ang isa sa mga doktor na nagaingon og tinuod. Ginadiretso namo ang pasyente kay nga naman daw pa hinay-hinay namo. Unya makagasto-gasto lang mong kwarta. Unya dili na mi kailangan og mga lab test na dili kailangan. Pero sige anay uban doktor na sige gihapon og kanang mga dikahon ba na dapat dili man sa dikahon na kung dili kailangan og inganin lab test dili na mo gina-request. So mo ni si Dr. Kagapi, Doktor sa Kahanginan. Daghan-daghan na po ang inyong mga text o mga Facebook Live na comments diri. Good morning sa inyo tanan. Na po diri mga gikan pa sa katong last week na wala siguro na delete sa kuwang igsoon. Mga igsoon, duha man na sila ka-book manggod. Si Lady o si Emmanuel. Puro na sila doktor. Si Lady kay kuan na siya. Doktor sa finance. So pasabutan na dato na siya kay finance man. Dili ako. Siya ang dato. Dili ako. So, good morning sa inyo tanan. Ang kuha nato karon, ang topic nato karon kay unsa man ning sakit, unsa man ang sanhi or ang unsa man ang hinungdan sa mga sakit sa likod. So, kisa to nagapaminaw karon na nay mga sakit sa likod, mao ni ang inyong time na pwede mo mangutana. Kung gusto mo mangutana, ang number namo sa Doktor sa Kahanginan, balikon ng nako ha. 0991-215-3123. Sabon lang nako, ang number kay 0991-215-3123. Sa Facebook Live, makita lang nako na, mag-comment lang mo diha related sa atong topic, katong sakit sa likod. Kay naay nag-suggest diri sa suggestion katong nangutana ko diri sa Facebook kung unsa mga suggestion ninyo na topic nato diri sciatica. Okay, so anyway, i-explain na nato so na ta. So dagan mga ang isipon sa doktor kung musulod mo dito sa clinic sa doktor na ang inyong una ginimong gibati kay sakit ang likod. Okay, so asa dapit sa likod? Diri sa likod na baba. Baba sa tong likod. So ba nang pag Bisaya na sa Dios. Basta diri sa likod na baba. Sa sige na kalimot ko sa pangalan na, bahala na. Basta diri sa likod sa ilalom. So ang pinakauna yung una-una na pautana sa doktor sa inyo ana kung nahulog ba mo or nadakdak mo. So nga naman ang importante. Kay kung nadakdak gani mo, pwede man gud na naalan dito bunog sa unod or sa muscle na to, sa mga muscle, katong mga unod lagi na to. So ang tawag na mo ana is soft tissue contusion. Ang kuan lang ana kay nabunog lang tong muscle. So unsang buhaton ana? Tagaan lang mo og pain reliever tapos butahan lang ninyo og warm compress para mo circulate ang blood dito sa tagalan mo kanang init ba, dili init, lukewarm or maligamgam na tubig. Butang ninyo dito sa inyong likod sa may sakit. Tapos
i-call na ninyo every 15 minutes para mawala siya ba. Hantod sa medyo ano siya, pero dili siya totally mawala. Dili siya mawala tanan. Ang maayo buhaton ni mo ana, mag-inom sad mo, tagaan sad mo sa doktor o pain relievers. Dito na mosulod ang mga NSAIDs. Unsa man ning planeta ning mga NSAIDs na ginaingon nako? Mao ni siya ang mga mefenamic acid, mga celecoxib, mga etoricoxib, kana sila. O pwede po itong mga morphine derivatives. Unsa man na siyang planetahan ng morphine derivatives? Mao na sila ang mga tramadol. So, kato sila, lahi na sila dito sa mefenamic acid. Kay kato sila, ang mismong nerve, ang mismong ugat, ang ilang i-block para dili mabatian ng sakit. So, number 1, mao na to siya, na nabunog ang likod. So, unsa pang lain, hinungdan, anang nagkasakit ng likod. Ang isa pa, pinaka-common yun, ana, is na kay UTI. So, kabalo na tatanan sa UTI na natay infection diri sa ato ang agihanan sa ihi. Mao ganing ginaingon sa English, UTI, kay short man na siya for urinary tract infection. So, agihanan sa ihi, nag-infection siya. Mao nang UTI. Okay, so, ngano musaka man siya sa likod? Diri sa taas. Ngano musaka man siya diri dapit sa atong likod sa taas? Kaya usahay man god, natay ginaingon na ang katong infection nisaka sa dito sa ato ang kidneys dapit. Mao na siya ang ngano hinungdan ngano nagasakit ang inyong likod kay niapil naman tong kidneys ninyo, dili naman tong agihanan lang. Tapos usahay na apoy uban sa sige kabalik-balik ang ilang UTI or ang katong ilang infection sa iyang agihanan sa ihi, magkahimo sila og bato. Isa man na siya sa hinungdan ngano magkabato ang tao kanang sige balik-balik og UTI. Okay, so good morning dia sa sa Facebook Live na diri kay Ma'am Neng Torres Madelo Sayon. Hi, good morning sa tanan. Good morning po kay Del Castillo Salud. Good morning, Dr. Junior Kagape. Facebook na radyo pa. Duha ka buk iyang ginansa. Unta kung naay kwarta ning Facebook o radyo, madato na siguro ko ani. Kidagan ka pero wala man. Salamat kay sa inyong pagsubaybay. Good morning sa akong asawa, Francesca Nunez Kagape, mo na akong asawa. Guwapa na siya kaayo. Nadiri kay Jan Padillo. Kamusta, Jan? Kay Ma'am Phoebe Gomez, ato apong tigsubaybay sa both radio and sa YouTube. May mutag sa inyo tanan diya sa paminaw sa ato sa Facebook Live. So, balik na sa naay uban na ng UTI. Balik ko lang nako para at least kuha ninyo. Kung sige ninyo balik-balik UTI sa siguro sa isa ka year, makatulo mo or more, pwede mo magkabato sa kidneys. Isa na siya ka rason ngano na yung mga bato ang inyong kidneys. So, aside from pwede po na si imong kaon og mga asin, dagan kay asin ba, parat na pagkaon ba. So, mo na siyang isa ka cause anang or hinungdan anang na yung mga bato yung mga kidneys. So, balik ta. Ang tambala na kay antibiotic ang doktor sa inyo. Mauto siya ang mga antibiotic na muagi dito sa parte sa agihanan sa ihi. Labaw na katunggikan mo eliminate siya dito sa may kidneys dapit. So, di na ko musturya unsa to siya. Kay daghan man na siya kaayo. Pero ang importante is kung mag-UTI mo, kailangan na ninyo i-antibiotic bago musaka dito sa inyong kidneys. Kay kana siya, dili lang kay sakit siya, daghan po siya mga side effects or daghan siya mga mahitabo sa inyong lawas ba kung di na ninyo bantayan. Ang isa pa na is makabaog na siya. Kung UTI ninyo dito sa parte dito dapit sa may STD na ba, sexually transmitted infection or STI or STD. Okay, so
Aside from that, moa ng doktor na kailangan ninyo urinalysis kung dili siya patest mong ihi ba. Kung dili siya sure na UTI gid siya, or kung mag-treat siya og UTI, nagyatagan ka niya og tambal. Pero pag abot sa 1 week, wala gyapon nawala ang imuhang UTI. Dito na ang panahon na mag-test og urine ang inyong urinalysis ang inyong doktor. So, na mag-iubang doktor na mudiretso nag-urinalysis, IBC urinalysis. Mo to ang ginaingon sa inyo na dikahon na siya ba? Wala na siya tanaw-tanaw sa pasyente, na klaro na kay UTI. Urinalysis na siya dayon. Di na siya mo kuan ba mo testing og mga tambal bago pa para to confirm. Kay namagoy times na dili siya klaro na UTI. Putay lang. Nala siya hapdos gamay. Pero mawala siya pagkadugayan, mawala ang hapdos sa pag-ihi. Siguro nga pila ka adlaw yung balik na sad. Kato siya dito na to nimo urine analysis. Okay, nakuha ninyo. Gamito ng utok ba, dili siya pinadikahon akong ginaingon. Kung saan man pasabotan ng dikahon ko kay Tagalog mo gud sa na term. Ang pasabotan ng dikahon, pag abot sa isa ka pasyente, i-request din niya tanan. Bali nakasulat na sa tanan ba, bali automatic na siya na kailangan og CBC, kailangan og urinalysis, kailangan og chest x-ray, maski dili kailangan sa pasyente. Mao nang dikahon ang pasabot. So, naiuban doktor na ingana, mapansin ninyo. Napoy uban na pasyente, makaingon po kung ingana, na ato sila sa clinic, na sila yung mga lab test. So, gipadato lang ninyo mga laboratory, kay kanang mga uban manggod na kung dili man sa kailangan og laboratory sa uban sa amoa o sa mga daghan na doktor na maayo pod, di na mo gina urinalysis kung sure gid mi na UTI siya. Okay? After na or pag human na sa pagtambalay, dito na namo siya urinalysis kung dili siya mawala. Okay? Excuse me, nag-inom og tubig. Kato sa mga radyo no kita. Tapos shout out day kay kay Ulidap Sot ni Raba Jul. Kay baliktad siguro yung pangalan. So, good morning pa po, Doc. Mothers po ako ni Padillo. God bless us all. Tama. Ma'am Padillo. Baliktad yung pangalan. So, good morning po sa inyo. Salamat po sa pagsubaybay. Bali, amigo kay Mini dyan. Asa na kaya ito karon nag-chicks-chicks sa siguro to. So, nadiri kay Ma'am Marilo Cero. Good morning, Doc. Kay Ma'am Nelfa Dayanan Mulato. Good morning sa inyo tanan sa Facebook Live. So, napo diri sa atong mga questions na. Itubago lang nako ang katong mga related sa atong topic kay medyo dagan-dagan na gini kayo. Nadiri gikan kay shout out kay 0889 Mayong Muntag Doc. Pasyente ko sa imong papa. Salamat po sa inyong pagsubaybay. So, nadiri kay 0986. Mo na siya ang last number sa iyang cellphone. Good morning, Doc. Matawag ba og placebo og muingon ka nga sakit pahawa kay basin iuban taka sa akong lubnganan? Unya, maayo ka. Wala ko kasabot ani. Unsa man pagsabot ani Sir Jules? Ambot lang sa Sir Jules. Sakit pahawa kay basin iuban taka sa kuang lubnganan. Klaro no, klaro na di ka balong Bisaya. Wala ko kasabot sa ni siya. Sorry kayo 0986. Wala ko kasabot sa imong Pero ang pasabot sa placebo is power of positive thinking ang pasabot sa placebo. Bali, mo na siya ang putahay lang na muingon ang isa ka tao sa inyo na muinom ka ani na tubig. Tapos, pag inom nimo sa tubig, kay mo siya, inom ka ani tubig, maayo ka sa sakit sa imong tiyan. Okay? Mo siya sa imo.
wala ka kabalo na tubig dito yang gihatag sa imo, tubig lang na walay halo. Pag inom nimo katong giingon niya sa imo na imnan ning tubigan ni kay maayo ka, niya naayo ka. Naayo imong nawala imong sakit sa tiyan. Mao na siya ang pasabot sa placebo. Kay namo gyud may research sa medicine, the power of positive thinking, na pag moingon tong pasyente, moingon tong isa ka doktor sa inyo, maski ang dala niya is tubig lang, injeksyonan niya ang isa ka tao. Kay mao lang siya ang isa ka test sa clinical test. Injeksyonan niya to og tubig lang ang isa ka tao. Unya, wala kabalo tong pasyente na tubig ang injection sa iya. Pero pagkahuman sa pila ka days na pagsige niya injection og tubig, naayo ang isa ka tao. Mo na siya ang gingon placebo effect. So dili ta makaingon ngano to siya nahitabo. Mo na siya ang ginaingon nato sa na dili 100% ang medicine, western medicine or sa eastern medicine. Mo na siya mga herbals. Dili ta 100% kay naamanggoy power of God. Okay? So dili tong isa na power of God. Power sa Ginoo na tinuod. Pag mo storya ta na maayo ta, hintaon maayo bitaw. Namoy makakita na may panahon mi sa muingon mi sa isa ka pasyente, sir or ma'am, wala na ba tay pag-asa na maayo ka ani kay stage naman ni na cancer. Unya, pagkapila ka months, ibalik siya, nawala ang bukol. Wala siya giinom. Wala siya giinom. Take note, wala siya giinom. Nawala lang bukol. So, mangalat ang mga doktor noon sa mani, nawala mag-check kalit. Or, pag-ingon sa biopsy, cancerous. Pagbalik niya, pila ka months, dili man siya nagatubo. So, biopsy usab. Non-cancerous siya. So, kana siya, dili na nato ma-predict. Mao na siya ang giyon nato na pag-ampo sa Ginoo. Kayo dili man ta powerful tulad sa Ginoo na di nato maingon ang atong lawas na ayuhon na isag kalit. So mo na siya ang power of placebo effect or ginayon nato na miracle. Okay, so mo na siya ang pasabot sa placebo, sir. Wala ko kasabot sa imong giingon sa ko ganina. Medyo sorry kayo na wala ko sabot kung Bisaya ato pagkalaluman na gyud. Okay, so wala mo Sir Julius diri kanina, wa kadungog. So sige na lang. Balik ta rito sa ato ang programa na ato ang topic na sakit sa likod. So nangingon nako nabunog ang likod kay nadakdak. Pwede pod na siya UTI. Ang ika-third ang pinaka-common sa tanan is mo tong ginaingon nato na nakatong nag-suggest sa topic na to, sciatica. So unsa man ang kalibutanan ng planeta ng sciatica? So ato ang likod or ato ang bukog sa likod na ay nagaagi diha na ugat. Taas kay na siya ng ugat. Connected na siya diha dapit sa imong ulo. Kana siya ang tawag na sciatic nerve or na nerve sa ato ang spinal column. Kana sila nakabutang na sila dito dapit sa bukog. Kung imagine nimo na ay bukog sa likod, na siya sa likod dapit ato. So kung tahay lang may imagine nimo na naibukog sa harap. Naibukog sa nato ni pagkunan ni Sir Jules. Naibukog na mo na siya ang naghimo sa to ang kagahi sa tong likod. Okay? Kana siyang bukura na siya sa likod na ay duha kadagko na ugat. So i-simplify lang nato na siya duha na ugat ito. Karon tungod sa katigulangon, number 1. Nasigig, dugay na kayo sa sigig, duko-duko. Sigig, alsag bugat. Katong bukura bukog na to, nahilis siya gamay. Pagkahilis niya gamay,
nahimo siyang imbis na rounded siya or kanang naa siya smooth ang iyang dili siya dili siya murag tusok. Nahimo siyang tusok. Ang tawag na mo ana kay sa tawag ani? Basta brag kada mo nakalimot sa tawag ana pero nahimo siyang tusok. Kato siya ang isa ka cause o isa ka hinungdan ngano nagasakit ang imong likod. Okay? So kana siya, makita na siya through CT scan, MRI, or kung maayo na gyud kayo mo tan-aw sa X-ray, makita na siya pero dili kayo makita na sa X-ray kay gamay man kay na siya. Makita nito na nag-ipit ang imong naipit ang imong nerve. Unsa pa ang other ngano naipit ang ugat. Pwede pod kay katong bata pa ka, grabe kay kabugat ang imuhang inaalsa. Mali pud ang posisyon. So unsa mang mali na posisyon, kanang mugduko ka, unya moalsa ka og bugat na pinaana, pinasaka ang imong likod. Mali na siya. Ang tama gyud is squat. Dapat mo squat ka, tapos mo straight imong likod. Dili ka muduko. So diha ka moalsa og bugat. Kana siya ang pinakatama na posisyon. But since walay nitudlo sa inyo, tong bata pa mo, pag moalsa mo bugat, magduko mo, tapos isaka ninyo ang inyong likod. Walay support sa tiil. Mao nang ang mahitabo ato ang inyong either ang inyong disc naman na siya murag humok diya sa tunga sa mga bukog. Naman na siya ginahimo nato na humok. Disc ang tawag niya. Pwede to siya na nag-bulge, naigo ang nerve sa likod. Or niisbog siya ba? Niisbog ang bukog o niisbog ang katong disc. So, kung imagine ninyo, kung saan nahitabo ato, maipit ang nerve. So, muna siya, ang sakit ng sciatica is nagasakit ang likod, unya, musamot siya o ikaw ay mo lingkod or muduko. Isa pod, mukalat di siya diri sa atong mga tiil. Hanto diri sa ato ang lapa-lapa. Kana siya, sciatica na siya. So, may bala na nimo na dili na sa UTI, kang iyang sakit sa imong likod. Kung UTI dili sakit diri sa tiil sa atong mga sa tawag ni? Tiil, mga tiil lagi nato na dili siya maabot sa lapa-lapa. Kana siya, sciatica na siya kay mangurinti na siya hanto diri sa lapa-lapa, hanto diri sa atong mga tiil. Okay, unta na imagine niyo kung unsa to klaseng sakita, unya na ay posisyon na mosamot og sakit. So mo na siyang sciatica. So unsang buhaton na? Number 1, dili na mo magduko. Bawal na siya magduko. 4 to 6 months na siya. Or 6 months to 1 year. Dili mo magsigig duko. Bawal na siya. Number 2, pain reliever. Kay naghubag ng gyapon na siya. So, ang tawag namo spondylolysis. Naghubag na siya dito. Paghubag niya, mo na ito nagasakit. So, hantod sa may mo na siyang spondylolisthesis, muisbog na tong bukog. Kay imong posisyon ba ni either na fracture siya or fracture ka nang nabali or naisbog siya gamay. So mo na siya ang spondylolisthesis. So dili niyo kailangan i-memorize na siya pero kung makadug mo ana, ang tawag ana niya kung nagdikit na ang bukog, ankylosing spondylolisthesis ang tawag ana niya. Kung nakadug lang mo ana, kabalo na mo na siya ang sakit sa likod. Okay, so puntahay lang, nadili siyang madala atong ginaingon sa doktor na ingani siya, kailangan mo pahulay, bawal na ka mo duko-duko, bawal na ka mo alsag bugat, magbutang ka o brace sa imong likod, or pagamayon ang inyong tiyan. Kaya pwede ba na siya tungod sa dako sa inyong tiyan, naka-hyperlordosis mo, or dako kayong bend sa inyong tiyan, kay dako man yung tiyan, di mo bend inyong likod. Mo guba ba sa itong likod atong bukog sa likod. Mao nang mo sila na mo suggest na pagamayon ng tiyan.
Pero kung dili madala na siya, unya nagasakit na gid kayo na hantod sa dili na ka makatulog sa kasakit, di na madalag tambal. Mao na to ang umingon ta na mag-opera. So unsa ang buhaton sa opera, either i-fuse or idikit tong duha ka bone, butangan og titanium na bakal, or tanggalon tong isa ka bone. I-fuse ta dito sa karaan sa mga tagalon sa gamay. So kato sila, kung storyahon na to na mag-ingon na tag titanium, dili na siya mumubo og 250,000. Titanium good. Di ba? Siga-siga yung kana. Okay? Titanium good siya. So, pag usay, dili man ko orthopedic surgeon, mao man na sila nagabuhatan na orthopedic surgeon. Mao na sila mga surgeon sa mga bukog. Ako, general surgeon ko, mao na mga tinaay akong ginatira, breast, thyroid, kanang mga bukol sa ulo, mga bukol sa tiil, kamot, o kanang mga diabetic foot, tigputol kog tiil. Kana ganing malagot ko sa mga pasyente na dili maminaw, putlon ako ng mga tiila na, sa muka na o kapoy kay sig dressing. So, binawang lang ako sa imong tinga. Madlok siya sa surgeon. So, kana siya, operahan na siya kung dili na gyud siya madala ang sakit sa likod. Kay dili naman normal ang imong daily ko na, di nakatulog, di nakaka-bend sa imo, saan mo pag CR ana be na mabutuko duko man ka siya, mura ka robot ana, nakaana lang ka. Kana siya dili pa siya kailangan na siya maoperahan. Pero before ana, kung wala pa siya niabot ato na naatay ginaingon na stretching exercise. So unsa man na stretching exercise, dili na siya apil dito ang muduko. Nana siya dito katong iinat imong lawas. Pero mas gwapo gyud na naay physical therapist mo tudlo ninyo. Pero kung gusto ninyo sa balay lang mo, mawala na siya kanang marakag mag-calisthenics. Pero iinat lang ninyo yung lawas. So mura tag nag-warm up ba. Pero kato siya, 1 hour lang ninyo to. Or kanang nakita mo sa TV ng tao ganing gibliktad. Diba gibitay siya pabaliktad. Nakita na mo na sa TV. Nagibaliktad siya, gipabitay, kay kana siya, nagasakit ang likod ana, sciatica na siya. Sciatica. Unsa na itong pagbitok ani sa Jules eh. So, sa karon mag-break lang sa ta. Mubalik lang sa itong topic na sciatica. And, salamat po sa pagminaw, no? Si Dr. Kagape, Dr. sa Kahanginan. May buntag sa tanan, balik sa ta. Shoutout lang ko kay Dr. Maria Teresa Badang. Mo na siya ang pinakasikat din na nephrologist sa Davao City. Nephrologist, mo na siya ang tig-ayo sa itong mga kidney. Kanang mga dialysis, Dr. Badang. Ningon sa diri, please discuss the difference sa sciatica o sa kidney diseases. Thank you so much and please continue what you're doing. Thank you kayo, Doc. Pleasure kayo na nakadiri sa program. Kita ka sa kuhang program. Tapos, so, i-discuss daw na ako. So, katong gayon ako ganina, ang sciatica, mo to siya ang ugat dito sa likod. Pareha na siya na nagkasakit ay inyong likod sa kidney. Kay, kung diri sa likod dapit, pareha na sila dapit sa, kung asa dapit ang sakit, yan dapit ya ang either sciatica na siya or sa kidney dapit na sakit. So, ang difference nila o ang ilang kalahian is kaning sciatica manggod, mukalat ni siya dire sa ato ang tiil, lantod sa lapalapa ang sakit. Tapos mamanhod. Okay, mura na siya stroke, pero dire lang ta sa likod sa ato ang sakit. Kaning kidneys manggod, kung magkasakit na gitong kidneys, imbakulang palayo, naman gud na siya paghupong or pagmanas. Kung dugay na kayong kidneys, napoy uban na ang naong ana niya murag UTI pero nagluya na ang tao, nasugod na siya kaluya ba, misaka na dahi ang creatinine. So nakatunggingon ako sa inyo na nay mga bato, pwede po to siya na nagkasakit ang inyong likod, sa kidney po to siya, pero dili siya mukatay dito sa akong gingon sa inyo katong mga tiil, atong mga tiil. Okay, so basically ingana siya ang difference ana. Pero mas maayo gyud na magpa either CT scan ang pinakamaayo kung kuan gyud kag sciatica or MRI
kana sila dili man sila diretson sa doktor. I-x-ray man siya kay ngano. Kani man kung x-ray, barato ni siya, maabot siya mga 200 pesos, mga ana 400. Pero kaning mga CT scan or MRI, abot na siya 15,000 kung private pa. So kuan gid hurot gyud mo kwarta sa diya pa lang sa ingana. Pero mo man ang ginabuhat gud sa atong doktor sa US. Sa mga doktor sa US ba. Diretso na sila CT scan, diretso na sila MRI. Rare na sila kayo mag-chest x-ray or mag-x-ray. Okay? So, kana siya ang rason kay dili na sila practical ba, diretso na sila CT scan. Kay kato sila, mo nang mga mahal kay na nila mga cost sa ilang healthcare. Kay dili man libre, number 1. Number 2, kailang doktor, di kahon na. Kung na may sakit sa likod, diretso na CBC, diretso na urinalysis, diretso na siya x-ray or, CT scan, MRI. Di na sila muagi dito sa physical examination na paskang dugaya niya, hinahinayin, himay-himay yun. So, anyway, mauni si Dr. sa kanginan, Dr. Kagapi, usabon lang na akong number nato sa, sa cellphone, 0991-215-3123. Ay, di lang na ako dahil usabon. Kaya nga, taas na kaya ito ang mga nag-text din. Di na ako din siya matubag. Tanan. Pero, ang ako ang, kung kisa man ito nung tana, general surgeon ko, namin sa UM Multitest, Bangoy Street, formerly Ponciano. Ang ako ang clinic schedule is Monday to Saturday. Monday to Saturday na siya, 7 a.m. to 12 noon. So, except lang sa Wednesday, which is karon, na ako diri sa radyo 8 to 9 a.m. Live ko. Maunang matubag din ko na ako dayon ng inyong mga text or calls. Tapos, kung ako, kailangan ninyo mo text akong sekretary bago mo ato sa akong clinic kay nag-opera man ko, surgeon man ko, general surgeon. So, ang number sa secretary is 0995-221-8007. Balik ko na ako. Ang number sa secretary is 0995-221-8007. So, salamat kayo sa inyong mga shoutout diri. Daghan na kayo mo. Actually, paspason lang nato ni. Happy birthday to Nikki Murada Pimentel. Ako na siyang pinsan. Ngano gisulat nimo diya kailan ko ani kay Nikki akong mangon gibutang niya pinsan nato. O pinsan gyud ako. Happy birthday kay Nikki Murada Pimentel. Good morning kay Lady Lynn de Los Santos. Good morning. Charity Abulok Marilao. Good morning po. Ursula Laling Alostek Kabang. Gandang morning doc with salamat mga tips tapog tabang namong maminaw watching from Tagum City siguro ni. Tagum, good morning sa inyo tanan. Ma'am Condrada Dakyo, sige naman kagpaminaw. From Takunan, may buntag sa mga taga-Takunan. Sunshine Kagape, mo na sa ako ang first cousin. Ang iyang igsoon, mo na siya ang katong bagong nag-produce man siguro sa producer sa bagong Tagalog na salida. Wala ko kabalon sa salida to, yung na lang Sunshine. I-shout out na lang kung katong salida to na sa Manila, katong Taiwan at Thailand ang iyang actor. Kalimot ko basta bago na sila. The Warner Brothers, ikuan lang nila na. Kalimot ko sa pangalan. Pero, Ma'am Soli Lumanta, good morning. Ma'am Agna Valencia Lampli, mao nang tita. Bali, in-law na siya ni Rajiv Kagapi. Kung kahinumdum mo sa kuwang igsoon, mao siya ang in-law. Butan kini sila na in-law. So, good morning kayo, tita. So, balik ta sa atong, tubago na to ni Nainay na itong mga text diri. Kaya dagan-dagan na po. Charity Abulok Marilao, murag last week yata ka nag-text ani. Good morning, Doc. Nagatake ko Pantroprazole, Domperidone, 1 week na. Discontinue mga 30 minutes. Discontinue after take na kong bed. Kay maluya jud ko. Mao ba ang side effect, Doc? Kay tapos nagalactate akong breast. Salamat, Doc, sa pag-response. Yes, ang Pantoprazole man good ang effect niya, na siya effect sa brain. Ang labaw na katong omeprazole, bantayan na nimo kay pwede na siya
na ay effect sa imuang kay oxytocin man tawag anang na ay chemical sa tong brain na maka-milk letdown. So na pampagawa sa lactating sa breast. Pero take note, kung wala kay rason ngano nagakuha ng inyong breast, naga-milk sa inyong breast, naga-milk na siya katulo, either simba ko lang na namoy bukol dito sa tumor sa inyong dapit dito sa inyong utok, or namoy problema dito sa inyong breast mismo. Abi nimo gatas lang na siya pero naa dili siya bukol dito. Kato siya, kailangan nimo patanaw sa katong sa utok, sa brain, neurosurgeon, basig na dito'y labaw na kung nagasakit imong ulo. Kana siya gani pag nagasakit imong ulo, naga-blurring of vision, na kay lactating breast or nagakuha na imong breast, naga milk letdown ka, nagagawas ang milk, na walay rason, dili ka buntis, wala kay anak, wala kay ginainom na tambal. Undangin ang kung nay tambal na ginainom, undangin itong tambal niya, kung mawala sa tambal to. Pero kung wala, patanaw mo sa neurosurgeon or neurologist. Kana siya basig na siya bukol. Okay, so bantay lang siya, Ma'am Charity Marilaw. Okay, nadiri kay Ma'am Janet De Luao Cadiente. Good morning, Doc. I'm listening to your program. God bless. God bless po, Ma'am. So, nabalik na ning question reading. Charity Marilaw. So, pares lang. Ma'am Ann Dakibig. Dok, unsay tambal sa GERD? Ang GERD is, balik ko lang nako, kung wala na ko ninyo tubag last week. Ang tungol ninyo, na siya murag muscle dia or unod, na murag garter. Okay? So, kanaan na akong naisipan na, mura sa garter, na mo open and close. So, kato siya, pag sige mo kabusog, tong bata pa mo, mukaon mo, pastang busugon ninyong sarili. Grabe kayo na to the point na uban, mo gawas ng acid sa baba sa kabusog. Kato siya, malusngag man tong garter ato niya, kato sa tungol or sa stomach. Malusngag siya. Mao na siya ang isa ka cause, ang usa ka hinungdan sa GERD. Kuha ninyo? Kay lusngag naman siya. So katong mga mo backflow siya. Katong mga stomach contents or katong acid sa stomach, mo backflow siya. Unya karon masunog man tong agihanan sa inyong pagkaon or esophagus ang ginaingon namo, ginatawag namong esophagus. Masunog man to siya kay ang acid man na siya. Sigbalik-balik. Dito na mo gawas ang GERD. So kay ngano mo abot ang sa imong kasing-kasing dapit ang sakit, kay diha man ang sa likod ana sa kasing-kasing, diha man mo agi ang agihanan sa pagkaon, esophagus. Muscle mangyapon na siya, smooth muscle. Unya nasunog na sa atong acid sa stomach kay si iban siya balik-balik ito, di ba? Kay nalusngag ng garter. Mao na siya ang GERD. Excuse me. So, saan tambalana? Ang tambalana is i-break sa ninyo ang kwan, di kayo ninyo busugon ng inyong sarili. Bawalan ninyo ang mga carbonated drinks or kanang mga soft drinks, bawal mo ana. Bawal mo sa chocolates. Kaya pwede mo na siya mo hyperacidity ang inyong tiyan. Tapos, napuyuban, small frequent feeding. Pasabutan na, dili na mo kinusog og kaon, bali ginagmay na lang ba? Unya, daghanon ninyo, pero ginagmay. Kadaghan mo mukaon, pero ginagmay. Tapos, daghan mo sa doktor o katong mga PPIs. Sama na siya, kanang mga pantoprazole, omeprazole. Kana siya, gamayon man niyang acid sa inyong lawas or katong mga mikusta. Katong mga mikusta, gamayon niya ang strength sa acidity. Katong mga azoles, gamayon niya ang katong mga pumps sa pag-acid. So, pareha gyapon sila mga i-protection nila ang katong imong tungol o katong agihanan sa pagkaon. Mao nang yatag sa doktor sa inyo. Pero kung dili gyud mo maayo, dito na moingon ang doktor sa inyo na kailangan ninyo siya
Kung dili na gid kay mo quality of life. Unsa man ning quality of life ang ginaingon ni bisig maana mo unsa man ning ginaingon ni doktor. Mo na siya kung Bisaya pa murag ang imong kinabuhi ba ayahay ba why problema mo na siya ang quality of life. So kung giingin ko sa inyo na pangit ang quality of life sa inyong unsa pasabutan na dili maayahay kay kung tayo inyong GERD habang nagastorya mo gawas siya mo lahi ang inyong sakit ninyo diri unsa ang pagstorya niyo ana mura mo matukan. So everyday na ninyo edi maulaw mo kay inyong mga crush kastorya ninyo unya mo na siya unsa maning bayhanan ni mustorya mura magmatukan permente mo na siya pangit ang quality of life dili hayahay inyong kinabuhi. So now you know na quality of life ang tawag na sa doctors. Kung pangit ang quality of life dito na operahan. So unsa tawag ng operahan na fundification ang tawag na or fundiplication. Bale ituyok ang inyong tungol sa agihanan sa inyong pagkaon. So mao to siya. Pwede na siya laparoscopic kung ginayon nila laser or pwede po tong abre. So kato siya himuan lang niya og garter o bagong garter ang imong agihanan sa pagkaon. Maunang maayo niya ang imong GERD pero naa sa chance mo balik kay ngano kung ang imuhang habit na kusog gyud ka mukaon or siyempre obese na dili mawalaan og gana niya paspas kay mong carbonated drinks kanang mga Coke mubalik yapon to siya kay malusngag mangyapon tong gitahe di ba? So salamat kay sa pag question gikan ta diri kay diri sa text messages. Good morning doc. Ang akong misis nagasakit yang likod diri banda sa buko-buko right side. Asang buko-buko diri? Likod. Sa taas sa likod. Kung nagasakit di sa taas sa likod, unya na kay ubo na mura siya kanang agham lang sa tawag pinaano lang siya ba? Pinaano lang siya. Dili mawala. More than 3 weeks. Kana siya mo ano na kita na colored television. Colored television na siya. Pero wala ko ninyo na mauna siya. Pa x-ray na gyud. Puy nga na. Labaw nagakalintura kas gabi or hilanats gabi nagasakit inyong likod, nagabasa inyong likod, pwede na siya. Pero kung nagasakit dire sa buko-buko, taas ay inyong BP or wala mo na ka BP pero murag tanaw niya murag malipong man siya aksyon lipong. Aksyon o labad ang ulo. Aksyon ng sakit sa buko-buko mugawas sa hapon or kanang stress na kayo. Kana siya, pwede na siya high blood ka. I-check na ninyo ang inyong BP. Pwede po na siya, masakit inyong buko-buko sa posisyon niya. Kung right-handed siya, nasa ginadugay na posisyon. Na siguro, giyana niya yung kamot, gi-forward niya sa table, kunya yang sa lawas nila lahi, naka-stretch siya. Naka-stretch yung likod. Mo na pwede po na siya. So, makuha na sa doktor through physical examination. Physical examination pa lang, maka-predict ng doktor kung saan sakit, mo nang muwato mo sa doktor, okay? Kung wala, tisingin na sa inyo o kanang warm compress, tagaan na sa o katong mga pain relievers. Kung dili mawala sa pain reliever or kanang mga tambal na mawala ang sakit, mga NSAIDs, katong hingon na sa nako sa inyo, mga mefenamic acid, mga ingana, or paracetamol, pwede pod. Kung mawala siya, muscle pain lang siya. Kung dili siya mawala, pwede siya, katong hingon ako sa inyo na either TB, television, pwede pod siya naa siya taas sa inyong BP, high blood, pwede pod siya ang iyang joints mismo, naman ay joint, diri in between sa tong bones, ang tawag na joints. Kay mo nang gitawag sa joints kay gi-join man niya ang duha ka bone. Ang duha ka bone gi-join niya mo nang joints. Okay? So di ba simple lang kay English, di ba? So kung nga na ato sa doktor. Okay? Kung dili mawala. So gikan diri kay 2274, good morning doc. Naoperahan ko sa hubag sa lubot
kay walay buthanan akong anak. 28 years old male. Unsa ta pasabot sa way buthanan? Way agihanan? Ngano man nagbalik-balik? Unsa may meds or medications himon? Salamat. From Digos. Digos din siya, sir. 2274 ang last number. Kung naoperahan siya sa sa lubot kay walay agihanan ang iyang lubot. Tama ba? 28 years old na siya, walay agihanan ng lubot. Yun sa pag-survive. Tama ba, sir? Okay. Okay. Sorry. Sorry, kay nihubag siya na wala ni buto. Okay, so natay ginaingon na kondisyon. Dili lang siya simpleng pigsa. Ang tao kana niya kay fistula in ano. So unsa man ang planetahan ng fistula in ano? So kung imagine niyo ang agihanan sa hugaw or tae, di ba naman siya gawasanan dito sa atong sampot or sa atong lubot? Naara siya agihanan diha. Pero tungod sa nag-constipation ng isa ka tao, tungod sa nagka-constipation ni gahi ang iyang tae ba, gahi ang tae niya, nasamad ang agihanan sa tae, ang agihanan sa hugaw, nasamad sa sulod, nasamad to sa sulod. So, nasamad siya, nag-infeksyon. Pagka-infeksyon, nikalot siya karon. Nikalot siya, nihimo siya sarili niyang butas. Paghimo na niyang sariling butas, nigawas siya dito sa panit. Karon ang naong nga niya, mura na siya og piksa. Mura siya piksa. Pero ang kun ana niya, mubalik. Kay ngano kato siyang agihanan dito, dili mo na siya masarado. Kay naghimo naman siya kubal. Kubal. Kabalo na ko kubal, no? Nihimo na siya kubal sa sulod. So, kato siya, pag dugay na gani kayo, nagsanga-sanga na to. Kung imagine ninyo, naghimo siya tunnel ba? Diwalwal siya. Nanay mga sanga-sanga. Dito sa imong unod, dito sa sulod, sa imong muscle, sa imong taba. Kung asa pa siya niya to. Karon, kung gioperahan tong dito sa mabaw lang, wala na ayo to sa sulod. Wala siya gigihan sa sulod. Magsige na siya balik-balik. Mao na siyang ginayon namo sa sa surgeons, fistula in ano na siya. So unsa man na siyang ingana pagkastorya, fistula na Latin man na siya, Latin. Sabot ana agihanan sa lubot. Naghimo siya agihanan. So pag nagbalik-balik na siya 28 years old, pasabot ana complicated na kay na siya. Pwede na siya himuan o katong mga fistulogram. Mao na siya ang x-ray, butangan siya og dye. Tanawon kung asa tong buslot ni agi, unya mo to siyang tanggalon to siya tanan. Pwede po CT scan. Butangan og dye ang katong lubot ninyo. Butangan siya og dye, siritan siya og dye. Unsa man nag-dye akong ginaingon? Namo ko'y ginaingon nato na x-ray na dye. Pag i-x-ray nato, musiga na siya na tubig. Ang naong na niya puti. Pag x-ray ana niya karon, musiga man na. Kay sa x-ray, dili man musiga ang mga taba, ang mga unod, di na siya musiga. Ang musiga, ang bukog. Kato siya, musiga to siya. Naman to siya barium. So, kato siya, musiga. Pag i-inject sa butang sa lubot, kung asa man to siya muagi, ang katong wala nakita na agihanan, makita na karon. Mono siya ang fistulogram. Na ay mas mataas na kwan, CT scan. Katong CT scan po, nabot sa sariling dye, makita ang yabon to niya, pero makitaan po niya kung unsa ka dakon, unsa ka extent, unsa ka asa dapit mo adto. Makita gyud niya in detail kung asa dapit sa muscle, asa dapit sa taba, moagi ang katong pistola. Tapos makita na niyang opera. So unsa man ang buhaton na tanggalon ang tanan agihanan. Simba ko palayo na ay muingon sa doktor sa inyo na kani siya ma'am or sir, dako na gyud kayong posibilidad na kailangan ko igawas ang imuang agihanan sa tae.
Kay nga no, para dili siya moagi dito sa naay sakit na agihanan. Kay kung sige gaagi gyapon nitong hugaw, magsige mangyapon siya ka-infeksyon. So igawas diri sa tiyan. Mao na to siya ang grabe kay complicated na fistula ano. Mao na siya kailangan siya sayuhon sa doktor kung mayon ang doktor sa inyo na ma'am, sir, fistula ano ni siya, kailangan ako ni siya operahan. Kaya nga no, kung dili ninyo pa operahan ni siya, magsanga-sanga na siya sa ilalom. Mao na to siya ang kailangan igawas ang hugaw, ang agyanan sa hugaw sa tiyan. Diba? Imagine niyo. Pero ibalik sa kadugayan. Pero imagine niyo unsa ka kaluoy ang pasyente na nasa agihanan diri sa hugaw diri sa tiyan. Psychological pa lang. Depression na kaana. Isa mang ganahan na nakiagihanan diri sa hugaw sa tiyan, di ba? Tapos na yung mga uban pasyente na unsaon ako pagtanog siniya ni Dok na manimaho man ko. Sa tinod na dili na siya manimaho. Wala kay mabahuan na. Ikaw lang siguro sa imong hunahuna na nakay mabahuan. Kasi tinod na wala. Mao na silang mga depression na sila. Luoy po na sila. Mao nang gina-counseling na namo na, sir, mao nang before ang operation, ginasturyahan na namo. Sir, ma'am, ingani agihon nimo, ma'am. Ingani ang na diri mo gawas ang hugaw, ayaw ka balaka kay dili na siya manimaho. Gwapo man na ang iyang agsudlanan. Pwede na nimo everyday limpyuhan. Sa sugod pa lang, dili na siya sayon. Kay ang maglimpyo ana mismo, dili pa pud siya maanad. Alangan na dili man sila maanad og gunit og hugaw, di ba? So karon makahugunit na sila og hugaw, medyo ludunon pod. Pero kadugayan ana, ma-okay na siya. So dili kailangan maluya ang pasyente. So mao man ang isa ka rason nga maluya ng mga colon cancer na patients. Kay na naman ang ilagyanan diri sa sa tiyan. So di sila ganahan mukaon, di ba? So mao na makaluyag samot. So dagan-dagan na sa Facebook Live, nga naman good na giisa na to ni Kwan. Masang nagana ni. Ma'am Razel Lehinan, good morning, Doc. Nangutaan na lang ko, hypothyroid, maayo pa na siya, Doc. Salamat. Yes, maayo pa na siya. Kung hypothyroid ka, tagaan ka niya tambal sa doktor, i-replacement ang thyroid hormones. Tagaan ka og thyroid hormones, kay kulang man na imong thyroid hormones. Pag naayo ka within 6 months, pwede na siya i-taper. Hinahinay, kawala. Hantod sa maayo ka na. Pero naiuban na dili siya maayo. Mo na to siya ang hinahingon nato na refractory sa mga medicines. Dito na ang doka pamagi, ang isa kay sunugon through X-ray. Sunugon through radio active iodine ablation o RAIA. Tapos, kato siya, sunugon lang siya, pero dili siya operahan. Or, katong isa, operahan, tagalon tanan, pero naa siya dakong hiwa diri. Depende na sa inyo. Kay, kana siya, pwede man guna siya, viable lang duha. Pero ang best yun, ana, kung tayo lang cancer, simba ko palayo, which is, dili man, kung hypothyroid ka, dili ka, mura kag immune sa cancer, kay wala may mangyayari ang cancer. Kung hyper or hypo, dili siya cancerous ang uban, ha? So, nadiri kay Onip Balod Kapalaran. Good morning. Doc, nag-take og fish oil, vitamin Doc, unya, expire na day. Padala mo gunigikan gawas, 1 bottle, nag-take ko 3 years, naibala na ako, na-expire na 1 year na sobra di ay. Unsa ang epekto ani Doc? Lalaki, 58 years old, digos. Maminaw lang ko, Doc. Salamat. So, nag-take kag ang kaning mga tambal mo na to ani, na sila expiry date, di ba? Na sila date of expiry. Pwede pa na sila 1 month. Gibuhat na siya para sa mga tao na nakalimot na mag-inom dahil pa sila pagtanong na expired naman din eh. So, kaning mga fish oil mango, dili na sila makaunsa, maigawas lang na sa imong kung wala kay gibati karon, okay lang na siya, undangin lang siya, obserbahin sarili. Kung wala ka nag-allergy, ka naman ang number 1, allergy yun ka, dagan kay mga rashes sa inyong lawas, isa na ka-epekto.
pwede pod na magkakalibanga mo. Kato siya, udangin lang yung tambal, survive for at least 1 week. Kung walay alibyo, ato mas doktor. Kung may alibyo, maayo. Pero ang gwapo ana, sir or ma'am, onip, balod kapalaran, undang lang inom, unya, observe lang sarili ninyo. Okay? So, walay problem na siya. Ha? Okay, kana mga fish oil man, mag-expire lang na sila, pero dili kayo sila makakuan. Walay mga infection. So, okay, last na to na message diri kay Ma'am Phoebe Gomez. Anak ko, Dok, na ako'y dagan latest lab test, UTI na problem, i-refer kog Euro. Pag i-refer kag Euro, usually man good ang imuang mga UTI, resistant na siya sa common na tambal. Kasi siguro kay UTI, di na siya matablan. Mao to siyang i-refer ka sa Euro kay basig. Tanaw nila ngano si kag balik-balik og UTI. Okay? So, basig ang imong agihanan sa imong ihi, nasi problema nito or nasi bara, pwede po ang imong bladder o pagtog, dili na siya maayo pagka mupiga ba, di siya maayo, or pwede po na nakibato sa kidneys, Ma'am Phoebe Gomez. So, nahuman na itong programa, monis ang atong Wednesday live, nahuman na ta karon kung nadunggan ninyo ni Dili Wednesday, kuha ni siya, replay ni siya. So, mubalik sa kung sunod Wednesday, Ash Wednesday ba tawag na? Abot sang Wednesday na, Holy Wednesday. Kana siya, magradyo gyapon ko, pero dili ko mag-clinic Thursday hantod Monday na, mabalik ko Monday. So, wala ko sa Holy Week. So, mo ni si Dr. Kagape, salamat kay sa tanan, Doktor sa Kahanginan.